Gipadayon ang ilang pagmonitor libot sa dakbayan para sa pagpaimplementar sa mga ordinansa. Ania ang kumpletong detalye. Walay hunong ang mga kawani sa Special Operations and Concerns Division kon SOCD nga gipanguluhan ni Archie Ahias sa pagbantay ug pagmonitor libot sa dakbayan sa Oroqueta para sa pagpaimplementar sa mga ordinansa nga napanday sa dakbayan para mapatunhay ang kahapsay ug kalinaw sa syudad. Human sa gipahigayong libreng theoretical driving course kon PDC, naghimo og pag-inspeksyon ang mga enforcers sa SOCD sa mga nagtinda sa tabuan kung aduna bay mga stickers sa mga timbangan aron masiguro ang sakto nga timbang sa ilang mga baligya. Samtang nag-initiate ang SOCD sa pagpanglimpyo sa tabuan area aron mahatagan usab og tubag ang reklamo sa lumulupyo sa basura human sa tabo dito sa kanubay ning dakbayan. Gipaabot ni Ahias ang dakong pagpasalamat sa mga kawani sa Office of the City Public Services kon OCPS nga gipanguluhan ni Engineer Richmond Subong ug sa mga sweeper sa City Plaza nga daling misanong sa hangyo sa SOCD nga motabang sa paghakot sa mga basura. Niadtong November 7, 2023, ang SOCD nagbutang og mga stickers sa mga for-hire motorcycle. Niadtong November 7, 2023, ang SOCD nagbutang og mga stickers sa mga for-hire motorcycle para makita sa mga pasahero ang minimum nga plitihan sa syudad aron masumpo ang mga driver nga mapahimuslanon. Ug lakip nga gibutang ang mga kwalipikadong pasahero para sa 20% discount sa plitihan nga mao ang senior citizen, person with disability kon PWD ug ang mga estudyante. Lakip nang gibutang ang mga importante hotline number sa SOCD para sa complaint. City Disaster Risk Reduction Management Office kon CDRRMO ug sa Philippine National Police kon PNP para sa emergency.